Samtang tulong namatay sa sunog na milamoy sa townhouse sa subdivision sa Sitio Sudtonggan, Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, kagahapon sa buntag. Anong report? Napaay ang lawas sa mga biktima nga silang Rosalinda Armilla, 55 anyos, apo ni ini nga si Alia Jane Enoch, 7 anyos, ug pag-umangkon nga si Desiree Halapot, 14 anyos. Kini human maog daw sa sunog ang ilahang dos andanas nga Pinoy-anan. Napalgan ang patayng lawas sa Tulo sa second floor ug gituhuan nga nasuffocate na daan sa aso. Posibleng na disorient ang mga biktima human sila nakahanggab og aso. Bosa wa na makapahigayon sa pagawas. Giklaro sa investigador nga why window grill ang ikaduhang andana sa bike kay naaman kini extension nga gihimong internetan. Paigit born beyond recognition. Ang apuhan ug ang lola ug ang iyang apo diri sa dol sa bintana sa internet shop. Kay attempt siguro ilang bukon ng jealousy. Gawa sila. Yang itong pag-umangkon nga 14 mga inana distansya lamisa. Posibleng appliances nga wa maibot maong nag-overheat ang gitan-aw nga hinungdan sa sunog. Samtang nakanan usab sa sunog ang tapat nga townhouse, nasunog ang mga dapat sa ikaduhang andana nini. Alas 6:02 kagahapon sa buntag nagtawat sa mga bombero ang alarma sa sunog. Mukabat sa 300,000 pesos ang danyos nga gibilay niini. Ang makita na to ang gikan ng kayo sa sala tungod gid nila kwarto nila ni buslot ang kuan collapse gid ang kuan ang salog. Samtang si Mayor Pastadasa mihatag og mga hinabang ngadto sa mga nabiktima. Uban ni Edward Tubilan, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.